Brigada! Alas 4:21, dugang balita, Principal's Pasel Elementary School. Inisdak pa yung Sugbo. Matot pa doon na gihunghong kang Education Secretary o BP Sara Duterte. Brigada Alan Tangkawan, i-brigada mo. Walay kabutangan nga kalipay ni Salvacion Oporto, ang principal sa Pasel Elementary School sa Dakbayan sa Sugbo, diyang gibisita ang ilang tunghaan sa Education Secretary BP Sara Duterte na kiginabi sa mga magtutudlo ug sa mga batang tinun-an atol sa pagsulod sa pipila ka classroom, diyang iyang gilibot ang tunghaan. Wa sab magdahom si Principal Oporto nga mag one-on-one sila nga magtabi sa pinakalabaw sa DepEd. Exclusive sa Brigada News FM Cebu ning inyong tigbalita Alan Tangkawan na sayran nakisayon si VP Sara kung unsay nagunang problema sa mga magtutudlo. Gipadayag ni Oporto, sukad masukad wala mahatagi og pagtagad sa nangaging Education Secretary ang health insurance sa mga magtutudlo. Labi na nga adunay magtutudlo nga anaa sa pangidaron o edad-idaran na. Ang pagpataas sa sweldo sa mga magtutudlo lakip nga gipaabot nga sentimento kanila. Gipaabot usab ni Principal Oporto nga medyo idaran na ang ilang school building. Nunot nini, ilang gihangyo si BP Sara nga matukuran sila og bag-ong school building, school gym nga mapaymuslan sa mga tinun-an og katawhan. Labi na nga adunay higayon nga ang ilang tunghaan nagsilbing evacuation center kung adunay motumaw nga katalagman. Kining tanan nga gipaabot nga yangugo sa mga magtutudlo, gipaminaw ni BP Sara og misaad nga iyang ipaabot sa Senado aron matuki og kahatagan kini og igong pagtagad. In the hearts of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.